Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center, isagut kada kayo ti Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines, ti maudi apaset, ti makalawa sa pakasaritaan arapaulwan. Puso anasugatan. Dito'y drama tayo, Sonata ni Aya. The memories shared together kept that love alive. I can't forget. Gapuman lang iti apok. Amo ka nasakit parakin ka. Ngamsan ko maasakit tinagam ti pagturayam iti da ito agundaway liyo ni balasang ko. Sanda kam apabasol. No gumay kayab-gab ti pungtot kan kurak kan kwa na ita. Ti amok, naging bagatao, gayam. May sa iro. San ka mababalaw iti day tarik nam? Ulitag, gapuman laeng ita anak yo. Kang runan kuma panunutem ti kasayaatan para kinkwa na. Nakasaritak ti doktor na. Ket namak ti kasasaad na. Kasapulan nakita ti anak ko, Nelia. Ngam di na pa'y amo ti pudno, maipapankan ka. Awan panggap ko amang ibaga iti pudno may papankanyak. Pangasim. Palubusan na kumamang kita iti anak ko. Sige. Ngam darasam ko malaang, ha? Amangan no kala at adumtang ni Loni. Kumusta kan, Angela? Nasaya at matantirik na tata. Agpapigsa ka, ha? Agpaimbag ka. Naimbag kayo pa eh. Takasta ti bagayo. Kanimbagayo kanyak ti pudno. Siguro, nawan kayo. Agnanayon ngay limlimod ni nanang ti pudno. Angela, balasang ko. Inalilaw nak. Imula na iti panunot ko nga ampun naklaan. Siguro, ibain nak nga anak na. Kalpasan na nagsikog. Iso nga imbaga ng ampun nak. Angela. Di na kaya na may babain ka dagiti makama mo kankwa na. Malasak siguro tibiyag na. Iso kay naramid na tikas jay. Di nakpailang amin pinatay. Hindi sikog nakpailang. Una hindi kaya naknak. Sana po no rita, Angela. Dapat ikaw na itiin. Saan? Inarabid na tikas jay. Takayat nakalang aprotektaran. Diyak pa dyan! Imbaga ng ampun nak. Tadi na kaya ta may babae na nagsikog balasang. Saan? Nasaya at tiinam. Kapailan nang aramidin ti amin para sa ita. Awan da ita. Sikatin ang patpatibkarkan kwa na itikan nito apa nagsagapan na. Anya ti kaya tiyo asawan. Sana dakos tinam. Tauray siguro imposible. Kabailan nang aramidan para lang ka. Sipot na itao ka. Pagsaya ata makanayon ti pinampanunot na. Kat naimatangak amin dayta. Anya? Wen, iso adi mo kumagurain tinam. Tababain ka. Naglawag kinalid na madalan na. Gapu itinapasaran na. No awan ka ang nangalaan na itibig sana. Diyak met amon no anya tinagmampanagan na. Apay nga magbagam tikas na kanyak. Gaputa saan aninanang mutirumbang aguraem. Tudiket ti amam anang tatael itibiyak na. Anya? Ama mo yung ti amak? Ibagayo na asino? Asino ti amak? Asino?
Sige. Tirupak. Ipalpas mo sakit tinagam mo ang ingay kay kayat mo. Sana nagreklamo. Kaputam mo anak to pasulak. Leonie. Tigunam ka di. Maksayan ti sakit ang marikrik na tunggal kabilan ka. Ha? Saan? Kanagkarkaro ang maiparupa kanyak asik ka ti makagapo iti amin dagitoy. Saan ko pagtalikodan tinaramid ko ang basol? Makasaganak ang mangawat noon niya ti panusang ay pay mo. Sikati makagapo no apay adi nagpulos maipatag ti anak ko. Tadyak amo ti maipapangkin ka. Awan na pulos ti maibagakan ko na tunggal agdamag kanya kiti maipapan ka na giti pudpudno adadakil na. Leonie. Sikati makagapo no apay ang nadadaal ti biyag ko. No apay akagurgura na ti anak ko. Makawanan na ako, Leonie. Naramit ko ti kasyay. Kapoy tinalausa panagayat ko kin ka. Panagayat? Ayat ka di ang makuna ti inaramid mo kanyak? Ha? Girl, I need you. I need your love. Saan akong anawaya itiday di akan ito. Gaputan na pilitanak anang ikalay sa itiday di Jerry. Kalpasan ti panagpikot na kanyak. Anya? Awan turid ko amanyam amo iti bagik. Idiin sikog mo ni Anghela. Kaputam mo kasi babasulak. Linukunak itinaunday a panawen, Aljon. Aklonas. Ngem itilaangan panang tultulong ko kada kayo ti amo kapubuspusan. Tapno rekas kasano. Makasido ka kada kayo nga gina. Managing bubukod ka! Ayop ka! Aklonas. Ama naging bubukod ak. Dakasak. Sapay ko mata mapagkawanak. Karunaan na. Mapagkawanak ti Diyos. Tagapo kanyak. Agsagsagaba ita ti may sa aparsuak na patag-unay kanyak. Amom ka di akas labumtak ti barokong ko. Kapo itinalaos agkoraken ka. Ngam, apay. Apay ang nasursuro ka ngayon na yan. Leonie, nakasaganak nagikaro itinagbasurak. Mamalunnak no kasta ti kayat mo. Tapno magsayan na ti sakit na marikrik nam. Diyak mo no kaano nga agkulpa na ito'y ang marikrik na agkurak para ken ka. Aklonak, nga uri anyapay tiramidem kanya. Tilaang kidawak. Bay anak amang tin iti pagribangak kini ang hilakas ama. Nasakit tinatugtalag. Ngam amom ka din no anya tinakarkaro ang nasakit. Ha? Leonie. Uray amok kasi ka tinang dadahal iti biyag ko. Uray kagura ka. Saan ka lang na mapunas iti puso ko? Leonie. I love you to the moon and back, and I will keep you. You'll be safe forever. Napakawan na kakadin ni Leonie, pare. Saan pa'y pare? Ngam, saan naklatangag sa arteng? Saan nakamapukawan itinamnama? Aramidik latati ang makarumbek para kadagitaginak. Gusto ka. Kasi tinakunak. Aramidem ti singasin ko. Mariknadan tumutlaang. Nukasano ti kinapatag mo kadakwada. Wan pare. Nakasarita kong ti management ti hospital. Siyak timang bayad ti bill ni Anghela. Nasayat. Imanugot mo tinilya.
Nga isot ng tudak iti maigatang iti agas. Good. Aramida kami nakabalak, pare. Nang runakit kasi ti kasasaan ni Anghela nga anak mi. Gusto na ita. Hala, sarungkaran minto kanibakat ni Anghela. Nagdakil ang tiutang ko kan Kanelya. Asus, saan mapanunutan dayta? Saan abale? Tadakil ang tinagbaliwan ni Anghela. Inino nga agsubsubli ti salon at na, friend. Ngem, kasapulan ng tupay lati agas na. Kuna ti doktor, masapul nga ag medication. Aging ga itinaan-anay ang maimbagan. Dakil at ti kaasi ti apo. Saan mo apagtanagan dayta? Nelia, Ti panunutam, iso ti panagimbag ni Anghela. Kan makaawid kayon ton. imbagamot kit di ti doktor na. Ituloy nanto ti agaga si Jebalay. Dayta ti kapatgan ita, friend. Ngam ti gastos, saan na parikot? Mapirukan ti kwarta. Gusto na ita ginaramid mo, anak ko. Saan mo asayangan ti mabusbos when magastos mo iti pan naka-ospital ti anak mo? Uwan tatang. Oray maibos amin nga ornong ko. Basta para iti anak ko. Uwan Taoray, kaguran na kanilyon basta may tid mo ti agpaay iti anak mo. Uwan tatang. Mangnamnamak lata bumaw tumatlang tiguran na kanyak. Gapo man lang kinangila. Wen, husto. San mo apo kawon tinamnabam? Ken masapul at aggadam na ita apam makawan. Agyaman nak iti sa sarong karyo, pare. Awan ang yaman na, Mare. Kumusta ni Anghela? Kaasi ti Diyos, dakkel motten ti pimipyaan na. Bakit nasayat nga rin ano kasta? Atay ta, kanayo na nakaturog. Gusto lang, tanon, daras nga agsubli ti pigsana. Kitagyaman naklaangan. Tanasapsapaan na yug dito ospital. Tano saan? Tsak lang mon. Amangan no kimaro ti sakit na kat nagtinag a kansar. Nay magata na panunot na ti pimanaw iti den na tinakidennaan na. Namo ka nakakaasigayam itinamay anday jay abriks ken ko na. Buwan nga raon. Numapalin ko maapagpayadag ti awanan pain. Tandanin na isagmak ti anak ko gapuken ko na. Anya ti ko na, Leonie? Nabayadan amin ng tibil ni Anghela? When friend, ma-discharge sa ni Anghela ita, ket kagap-gapog iti billing section. Imbagada kanya ka nabayadan amin nan, ababayadan na. Oh, di nasayangat no kasta. Tapnawanan parikot. Sino tinang bayad? San damat nga iba ka? Kasta? Nagdakkel ti bill ni Anghela. Nabayadan amin nan. Intin nagtilangit day ta, friend. No asino man ti adaan na balitukan apa nagpuspuso. Makaamon ni Apo Diyos amang subad iti kinaimbag na. Adda atapag no asino. Asino? Ni Aljon. Girl, I need you. I need your love. Sana ka nagsasao. Manipod na doktala ka sa anak gayam nga ampon. Nabayaga ki ospital. Aging ka na nga dakon dito'y balay. Ita, ibagayo kanyak no asino ti amak. Anak ko. Sumbatan ta ko ma. Dayta lang ti kayat ko amamuan. Anghela. Napakawan kayo diti panangilibak yo asyak kat anak yo. Ngadyak amo ti gapuna. Ita, ibagayo no asino ti amak. Jak imbagbaga ti amin anapasarak. Anak.
Gaputa awan ti amok nga itutok nga amam. Anya? Kadyak kayat ama ulit tinapasamak iti day di lolam. Idi impudnok ti amin ken kuana. Naatake. Ket bulon nan tinatay. Anya amin din napasamak? Isu ngayon karik iti bagik anasaysaya at no agtalinaed apalimit ti. Ano lamin? Adimon maamuan ti kinapudno. Ngemsan kumat atenggal ti kuntawan. Anya ti kayat yung asawan? Siya ti makagapoy ti amin ang nila. Ha? Aljon. Itay paingadak ni Taro. Ngem saan ang nagpadlawa dagos kada kayo. Tanapas nagti pa nagsari tayo. Aljon. Leonie, bay ama siyak ti mangilawlawag kini ang hilay ti amin. Ang hila, anak. Kalpasan ang may bagakan ka ti amin. Sapay ko ma, tama po na ti sakit tinakam mo iti inam. Gan, sapay lang ko ma, tama pagkawan lakmet. Nanang, arakupan na ko, ma. Ha? Kaya't ko arik na antibara ti arakop yun. Angela? Angela, anak ko. Pakawanan da. Ginurgura ka. Ajak amo tiga po na. Gusto na anak ko. Awan baso mo. Umlasan kanyak, di pa nangarakop mo kanyak. Amumot nga idi pailaan. Iba't patag ka, unay-unay. Pakawanan da. Ita lang imbalikas ko da ito eh. Uray jak imparik na ti pamatag ko. Uray jak imbalikas idi. Anak ko. Pud nga gimuraak. Kinaluksaw kayo. Jak di maawatan ti puso ko. Ngimik-ikis tinalaw sa pamatag ko kada kayo. Angela, anak ko. Kawanan da kiti panang paspasakit ko kada kayo ti kalabas. May salaang nga arakop mo, anak. Napunas amin ang asakit ang marikriknak. Abo nga tinasaam ana palabas. Ang hila, anak ko. Arakopan dak nga, napudno ngay ayatan dak nga anak yo. Nadalagit di pa na kay Karik, anak. Maikari kayo. Anak ko. Tatang. Yoni, friend. Nagdakalan ti nagbaliwan ti salon at ni Angela. Nagmaris matlangan ti kudil na. Wen nga rod, friend. Sana nakas idi nga aglulusyaw. Nga masapul adi maisardeng ti panagagas na. Wen ha, adamot ni Aljo na makaammo iti maigatang iti agas ti anak na. Okay, kasano kayo matan? Kasano nga? Kasanon tinatungday anatulag. Natulag? Akasaryo Saan ko ang masungbatan dayta? Tauray agimbag ti puso ang nasugatan. At dalat ta maibati na apigla. Agyamanak. Tauri kas jet impakpakita kada kayo. Adda kayo latay ti sibay ko. Gaputa pagrebengak dayta nga inam, anak ko. Ang hila, anak ko. Nasayatad da kayon. Da kayo adda ti kasaritak. Napatid ti bagak. Ano dayta, anak ko? Aggalay sa kayon. Ang hila. Kaya't ko ang mabukal ti pamilya tayo. Lading ito ka, anak ko. Ngamsaan ko pa'y masungbatan dayta. Panawan laeng ti makaibaga. No kaano anaan-anay ang maimbagan ti
puso ang nasugat. Okay ka lang, honey? Well, no problem. Kalaat ang narik nagtibisin ko. Awan mo't malabsan ta restaurant. At tulak ta. Wanangam. No, ada malabsan ta ngaglaklako iti barbecue. Dumagas ta biiten. Anya? Oh, abayag mo lagat ka. What? Pagarupam ka diya sana kamangmangan iti kasjay. Mabit lang. Aginayda ka. Baring ada malabsan ta iti masungad. Barbecue! Fishball! Nana? Barbecue man? 5 di talasag, kan 5 di tadalam. Ay, uwan madam, mabitlaan. Altia, mangituno ka iti balor ti sangagasot a pesos. Order ni madam. 5 kano alasag kan 5 adalim kano. Wananang, mabit lang. Darasan nyo ha. Sublyakin ton madamdama, okay? Nanang, asino tayo jay? Nagseksi matan? Kan madlaw abak nang. Uwan, tani, napintas ti kotse na anak ko. Napimpintas ka nga tayo. Ala ni nanang. Nanyalat ibagpagada. Agpa isubot ah. Tilaang nangatiwanakan ka, kat ninginaan dagiti arwaten na. Anya? Kan, di alahas, di kutse. Iti ababa asarita, baknang. Idinto tasik akat marigrigat kalaang anak ko. San abale? Tanong mga bakak to iti loto. Bumaknag tayo tumad. Kwa nanang. Apaman ang makabiro kakiti na pintas at trabaho. Saan kayo to ngaglaklako iti barbecue? Anya? Takasano kumaabangabak ka kat saan kamot nga agtay-taya? Ah? Ay, wala niya. Mabalin siguro na ito eh. Ay, mabit lang. Tamang isupot akiti pagsawsawan da, nanang. Aday ta. Ala, isupot ko matan. Oh, daytoy. Yung kaidano nun iti kotse nga ayan di gumatgatang. Wan nanang. Napanan? Ay, ma'am! Ma'am, tayo order yo! Ma'am! Ma'am! Ala, nagluko mo tanday siya babae. Pinanawan na matan ti order na. Day, Altea. Ay, Napan matan. nga nanang, pinukawag pa'y. Ngamasan anang ikaskaso. Naglukaw. Mangilawlawan day siya. Alasan abalin anak ko. Sana masayang dagita. Maila ko pa eh. Wan matkit di Ngam. Salawasaw day jay. Gaputa di kotsen. Nagbasitan di pa nagkitkita na kada tao. Talaga nga dakas taat at tao. Angam san aday tati pang dadaulam iti aldaw mo. Adupay siya sa baling aggatang. Makapabwisit ngamin nanang. Mangilawlawan. Ada problema, Jafar? Ha? Ay, awan. Mas dawakin ka. Apaya dinagdagnak amang paandari ti kotse. Awan. Naapay mo't ngamin nga ijay pala tinaggatangam iti barbecue. Ado pa'y mo't lagi ti malabsan ta. Mabisinak nga rod una yan. Mangkita ta niti sa bali agumatangan ta. Ulay kat dahi ta abisinan. Saan na mayura iji palayo. Ay, okay. Alaman lang yan. Sikat yung makam mo. Sa anak lakit niyo agpito. Sa anak nga ta anak kita. Oh. Apay, kasla na kaon o nagtipang panunutan. Awan. Mas anak lang kan ka.
Mabisin kan. Ay, putno nga ta, aday ta, ti pampanunutem. Anya kumapay ti sa balay. Talaga mas dawak lang. Tadi kan nagpabatubat. Ay, kababain pa yan na gorderak iti barbecue. Girl, I need you. I need your love. Lasong samatan day ta pinatukar ni Jofar amang mga ko iti monitor ti stasyon da. Balayaw talaga yung tiumawag yung tanawagan ta ba? Bye. Ha? Tay chaya ni Jofar. Nalpasan ti programa na. Ah. Jofar? Althea, apekanda ka. Di mauasak laan. Ay. Iso nga, Pasensya kan. Ada urgent apa panak? anya? Sorry. Ada apa panak? Sige. Ha? Apay nga taakas chay matan ti. Excuse me, sir. Oh. Medyo ba? Mabitang ma'am, tayo ba? When no, mapantay iti ayan na. At apay lang iti announcer's booth. Ako ay ka. Kasla pamilyar ti rupa day siya babae kanya ka. Kasla nakikita kung day na babae. Tsaka malagip no sa dino tinakakit-kitakan ko na. Sa balit agparik na kanya. Na. Di, apa yan, anak? Apay nagsangsangit ka? Nanay. Apay ko na. Anak ka di ka sa napasamak kan ka? Ada ka din ang bastos kan ka? Wano? Anya? Ni Jofar nanangin, sukat na ko. Anya? Ada lang sukan kan ko na ati ko cheje stasyon da. Katamoyo ka din o sino tinangsukan kan ko na. Kan kadwa na pimanaw katimbati na kakasnawan na nyaman na. Asino? Ti babae di agumatang ko may ti barbecue. Anya? Katatatap ko. Nuha pa nagapapura iti apimanaw. Anya day ka, anak? Nalapit. Kadwa na iti ni Jofar iti kutsena. Ha? Wala lang. Kat ni Jofar tinangdagdagkan ko na pumanaw dan. Tapnasan ko makita. Anak. Di ka nagsangit. Nukas taman. Nung nagtikasat mo. Saan ani Jofar tinaikarya para kan ka? Sana mabalin. Ha? Amok. Day di babae tinangidaldal iti baginakin ni Jofar. Nay, pagkunamot iti kasta. Basta, kasta tagparparik na kanya. Sinulisog na ni Jofar, nanay. Amom ka di ti babae? Saan? Ngam nakita yun hindi namin sanday di babae. Nakita ta? Asino? Imbaga kita yan, nanang. Tidikot siya na order iti barbecue. Asaan na ngayon tuloy ngayon, nana. Aniya? Dahita may patpatangatang akantay ti stasyon da Jofar. Inaldo ang may patpatukar dahita akanta. Kas Song of the Week da. Dahita akanta ti may patpatukar. Pinasakit anak ni Jofar. Anya na nagkasa. Agoray ka. Ti lyrics ti kanta. Kaslamayan natok na unay kanya.
napanakairan na nanak. Kasta gayam ti lyrics ti kanta. Napanawan, winunsukat na iti sa bali. Wano, ada kabingay ko iti panagayat ni Jupert. Anya na nagkasag. Awagat mo na ni Jupert. Parang makuntang-kon. Talaga ay tiyak makuntang. Saan nagkamakait na? Aging gadyak makasarita ay tinalapat ni Jupert. Sa dino ti papanam. Iti pagnanaadan da Jupert, nanang. Anya, apay pailaang. Anya pilat gagaraap itchay. Kaya't kulang akalin na wag tayo siya lalaki. Tapno anya. Kaya't ko amang ngagmanipot itingiwat na, nanang. Kahit kulang atamagan kan kwa na, no anya tinagpasulak. Anak ko. Uray anyak mapasamak. Masapul nga agnin na wag kami. Sapay na ko, ma. Tasaan pa asimrek para iti programa na. Sana mapalin adyak makasarita ni Jupert. Pakiso, adda ni Elmar. Elmar! Oh, Altia. Si Kamat Gayam. Naidawas ka man. Ni Jupert, adda ka di? Kasarita ko, ma. Adda dita boarding house mi. Umay ka, tumarong ka. Agyaman, nak. Kaya't ko lang ang makasarita. Girl, I need you. I need your love. Anya tinagpasulakan ka, Jupert. Ibagam kumatap na amokmat niya tunak. Basta lipatan tan ti amin may papan karata. Ibagam nga ron niya tinagpasulak. Tinagpitutak. Ibagam tap na amok tilintag ko. Kat mahornos ko matlaang ti amin kadata. Ay-ayatan ka. Amom date na. Di na kumamat basta iba ti apanawan. Akas nawan ang yaman na. Maasi ka kanya. Basta saan kan nga ayatan? Ayayatan ka, Super. Di na panawan. Pangasim. Tumagdar ka, Alti. Tigag pa rin tumangin ti sang anak. Pag-awit kan. Nalpasan ti amin katata. Jupper! Jupper! Naulpit ka! I love you to the moon and back, and I will keep you. You'll be safe forever, and I'll hold you. Saan arumbeng asangit ti kasya ti tao, anak ko. Nabayag nga gayan ayat kami kini Jupper, nanang. Nga mapayakas to tinagtungpanan ti amin. Agyaman kakit di ata na amuam ti kinataw na nasapsapa. Nanang. Kasanon na aramida na data. Kalpasan ang nakapagkasar kayo. O di adada na sakit. Iso agyaman ka. Na amuam ang nasapsapa. Iso asan ka nga sangit pa yan ako. Iti dayta akin na pintas mo. Amok. Dumtento ti lalaki. Anay karya parakan ka.
Dahito yung restaurante kanayan na panganan mi iti kin ni Joffer. Wala mi isan to'y taraon ngayon order ko. Talagang awan ganas ko mangan. Ipatik out ko din order ko. Kumain ka, honey. Bili ka pagtagawan sa akin. Okay, honey. Come on. Kanya ka pa na kairandanan. Di man ang alinilaw, ti simrak na ti restaurant. Di na nagsabol mo tan iti sa pali a pangananta. Dito'y pa'y tinangikan na iti dahi tapapay. Excuse me, honey. Mapanakbit iti comfort room. Okay, honey. Kung tawayak na masitag ni Joffer, napimanaw ti papay. Uy, magkaamuditan. Joffer? Agsarita ta ko, ma. Althea? Di mat nalpasan ti saritanta. Saan pa'y? Ado pa'y dagiti kahit kung ibagakan ka. Awanan tinas ka na pagsaritanta. Ado tinas ka na pagsaritaan ta, Joffer. Althea, pangasin. Tungag ka. Naglakati pa nang isukat mo kanyak. Kalpasan na naalam ti kay kayat mo kanyak. Alikodan na kon. Pinangnamnaman ak iti awan, Joffer. Di mo inikan iti patagdag iti aton ang nagkadkaduan ta. Di pa nagtalagan pa nagayak ng impay ko kan ka. Saam kan pa itlagayam ti isupad mo kadagita. Honey? Abay? Sino ka? Abay, pagsasawam ti nobyo? Siyakla ang mati babae nga insukat ni Joffer. Ti sigod ang nobya na. Clarice, please, agtugaw ka. Okay, honey. Althea, pumanaw ka, pangasim. Ma'am, kasapulan nyo kadipay ti may sa atugaw? Saanan? Tapumanawak matlaang. Okay, ma'am. Sige. Kukuam laang tay taalalaki, madam. Saan kumatan apagan ano day tao? Mabit lang. Kasla, adan nakakit-kita akin ka, Uri siya. Salawasaw ka, babae. Althea, Anya? pangasim, pumanaw ka. Ibagakkan ka, babae. Siyak ti gumatangam ko may ti barbecue. Ngam kalpasan na, tinalawam. Juan. Husto. Ijay ti nakakita akin ka? Clarice, Oh, poor Jover. Tinutupam ti kastoy lang akita ti babae. Aglaklako, ti barbecue. Nagbabamatan ti taste mo? Tamatabubre ka pa'y kayam. Naman sa karamutak ni Rom. Ngay ka tiga na pam. Bandita! Agagaw! Ayop ka! Tamatabubre ka pa'y kayam. Nasuruan ko. Karamutak ni Rom. Althea! Dahito tiga na pam. Bandita! Agagaw! Ayop ka! Jabar! Kamakamam na dyan babae! Kanbalsag! Kababain na. May amon. Sana mabalin. Masapulas ang batan ni tinaramid na kanyak. Oo, iso. Yan, pumanatan dito eh. Itarong ko tewan ang bain. Nagkapkastero pagkakinaramutan na. Pasensya amon. Di na lang amin maklon ti parang isinak ng kuha na. Iso akas niya eh. Ikamkamat na palang ti bagina. Napuskul mat ti panagropro pa na. Di mo lang aruden kayat. Idildil na pailaang ti baginakin ka. Aban nga man. Siyempre.
Na in love, iti gwapo. Yan. Ang bayaman, saan na dadya babae ti pagsaritaan ta? Tinasayang. Isapsapatan ti panagkasartahan eh. Anya? Imbis nga inton umay abulan. Inton umay alawas lang yan. Clarice? Wen, honey. Agkasartan iti kabiitan na panawan. Tama nga tumaagaw na kapay kanya. Anya? Awanan ti ado pa rason. Sige, agawitan. Tangay, saan mo na kaya't nga idarom ko day babae? Agawitan. Pagsaritaan ta ti kasarta. Oh, pero pagkakinaramutan na, napgas. Kasano no agpiglatan da ito eh. Kasta tinapasama, anak ko. Nasakit tinakam ko kan nalaos tigkurak kan ni Chofer Nanang. Kasta man tiniti day tiyamal tita. Mata pobre. Kasanunoy darumda ka. Sana ka mabutang nanang. Ay na anak ko, maisarsar. Kanto lang ata iti day ta. Awan anyaman na nanang. Awanin ganas tibiyak kanya. Anya. Anya nga minti basol ko ken ni Jober. Takas to dinaramid na kanya. No di na imbaga no nyat basol mo saan mo nga amuan. Siguro talaga nga isukat na ka. Iti day abang. Kasta ka di ba nagrukod na nga gayat nanang? Mabalin na kasta. Apay nga ro da pinayat na. Sa kalpasan na. Kasto'y taramidan na kanya. Apay, nanang. Ang damit basol mo, Jubera. Saan mo mababalaw ni Altia? Nukas talatan ti sakit tinakam na. Almer, Amom, nukasanot panagayat na ka. Pasan na. Basta sukat mo latan itibak ng anicharis. saan ko nga mo nabindot ti panginteng ko na niya? Sa... Kanya dyan ko nam? Intun o may alawas ang tikasaryo kini Madam Clarice? Wan, Agad-agad? isot kayat na. Napakamam nga roden nagitidadakal mo. Wan, ngam, ang mga nunin to lang nanang ko ti umay. Nitatang mo nga eh. Saan nga umay? Saan? Amo mong tiga po na. Mabayin? Kapunta sana si katag gastos para ti kasaryaw? Wan, langato ngamin ti pride ni tatang. Ure nun nakurapay kami. Yang nga ro ti mabali. Kit awan nga ro mo't urnong mo apadak. Pare, Man ti kasta pare. Ang babae ti gastos iti kasar. Ang... Gingay ta. Kasladyak pelapat yan si ka. ti, Ti panagsinayo kini Altia ah. Ngam na dilig iti lang ah. Napimpintas ba't nga dayo ni Altia ngam ni Ma'am Clarice. anya, Sorry ah. Ilang dakla nagdumaan da. At baknang ni Ma'am Clarice. Ngam napintas. At dayo ang napimpintas ni Altia. Girl, I need you. I need your love. Nagdakkelan din nagbaliwan ti anak ko. Baybay anak mudlat tan iti basit a pamataudan mi iti pagbiag mi. Saan na ko natutulungan? Nakapupuklat tan iti kwarto.
Talaga amadi ti epekto kan kuan at ipanagsinadan kan ni Jubar. Nagbalin pa yan naman ang pupungtot. Kanawan raragsakan nan. Baybayak man lang. Awatik latan. Dapat siya ka baka iliw-liwag tumutlaan. Talaga siguro na sakit tinakam na. No apay kat nga minakas jay tinaramid na dyan lalaki. Talaga asaan ang mapagtalkan. Nagpigsa mo data cellphone mo anak ko. Itay pa ditang ipatpatukar mo. Ulit-ulit ang ipatpatukar daytan. May bendak lang, nanang. Didak bibiyangan dito eh. Ingka nga rod agluton Tanda pa iti... Masadutak. Pasensya ka na. Nagdagsan ti bagi ka bumangon. Da kayo pa'y laang ti agluto, nanang. Apay. Madba di tirik na. Ada ka di nasakit. Nasakit ti barokong ko, nanang. Saan ko nga muna niya tinakabasulag? Pagkas ti sa gabahan. Ingkag pakita iti doktor, kayat mo. Sana doktor di makaangkas kanya. Sa bali ang sakit iti barokong. Sige nga rod, panawan ka pa. Maawata ko ti kayat mo asawon. Sabay ko tadi kag panunot iti sana nasayaat. Panawan da kun dito'y nanang. Ada pang panunot. Kayat ko tak may sa. Sige. Diyos ko aya. Tulungam ti anak ko makailiw-liwag. Sapay kumata sana makapanunot iti dakes. Ibay-bayak pa'y laang. Maawatak. Isasaadan na. Siya pa'y laang at yung luto iti pangrabyan me. Ay niya lakap niya minanay ati tao. Di dala kitaan numasakitan da at ipada da tao. Tilangan bukod da pakasiknan ti pampanunutin da. Kasta pare, panawan na ko niti boarding house ta? Uwan pare. May kawak lagi ti pare. Oresak pare Elmer. Agnaid kamin ka ni Clarice Igibalayda. Nagsirti ka talaga. Agbalinton naman ay tibiyag mo. Bugbugtong nga anak tibak nang tinasawam. Isumat siguro ti gasat ko pare. Kanya-kanyang gasat ako nada. Di kasano nga madam ti awag ko iti asawam. Di, sermet nga rin ti awag ko ka. Anya, piligyo ka talaga. Jubar, honey. Come on, let's go. Nay, agay-ayamban ni Madam Clarice. Oh, mapan kayo ka nun. Sir Jover. Loko. Anya, sir nga ibagbagang. Sige. Patuluyan mi nga rodan pare. Okay pare. Good luck. Ken agawaan nyo tapno adaan na kaktibunyag. Ito na ang araw natin. Nalpasan ti kasarda Jubar ket ti asawa na anak ko. Kat amom talaga gaya mabaknang dyan na asawa na. Anak ti akin ko iti may sa boss company dito yung syudad. Amo ka tilang kinabak ng dadya papay ti kinayat ni Joverkan kwa nanang. Kasta mo ti bagbaga dagiti tao.
Siguro, no sana baknang dayja babae. Adayo nga isot asawaan ni Juber. Siyempre, ado ti kwartana. Kan di ko tsepay. Nagasak tayo babae. Taanak ti baknang. Altia. Sorry no, naibagak ti kas jay nanang. Daksangga sa taklaan. Tamarigriga taklang ami. Ala, di kan agliday anak ko. Napinpintas ka ba't lang adayaw? Nan? Ganubing ka pa'y. Patya ka makasarag kanto iti adayuan na sa isayaat ngam ni Juber. Girl, I need you. I need your love. O, anya. Magustom ka di matlang dito honey? Wala, honey. Dapapakan ti babaw ng laing ti kadwata dito'y balay. Diyak pa nakikita ni mama may ti personal. Ladawan na lang ti makikita. Inton next year pa'y laing agbakasyon dito Pilipinas ni mama. Makitam to, inton sumangpet. Pasensya ka, honey, ha? Nakurapayak lang. Imbes na sakti mangibalayan ka. Saan? Padito'y matan balaya ti pagnaadan ta. Di ka madanagan. Tasakbay ang nagayataken ka. Amo kung ti kasasaad ti biyag mo. Agyaman na, kakinayat na klata nga oray nakurapayak lang. Saan ati kasasaad mo iti biyag tinapatig kanya, kani? Ay na, di mo panunutan dayta. Kan, when gayam, ti kayat ko, agikat kang announcer when no DJ iti dayjay nga FM station. Ha? Kanya lang arudan ti aramidak, no jak ag trabaho. Basta jak kayat nga agsubli kay ti trabaho, honey. Agtalinait kan dito'y balay. Clarice? Kang Ronan ti amin, saan ko akayat? Kan, syempre, mga no, adapay makaagaw ken ka kanyak. Banag at syak kaya ta mapasamat. Anya? Nangro na iti daydi ang maldita nga aglaklako iti barbecue. When no, barbecue girl. Ha? Katawas na ti mapasamak. Pumatayak, honey. Anya? San ko nga'y palubos nga adda sa bali ang makaikot ken ka? Honey, kalpasan ti panang sarong karta kada lolo kan lola ije probinsya. Intan tupay iti beach resort ni Papa ije La Union. Okay. Inton bigatan ti panagawid ta, okay? Oo, makamu ka. Wan gayam, honey, aday bagak. Anya rin ka? Kahit kung agadal ka magtan iti driving, ha? Tapno, si kanto ti mangimaneho dito'y lugan ta. Ha? Sure. Amok ba't basit idi tiyag maneho ngam nalipatak samot te. Kasta ka di? Oren saan ako ng agadal. Si kantulatan ti mangisuro kanyak. Oo. Mabalin latamot ha. Isunto ti sumarunong aramiden tahani. No maipapastan ti agpasyar. O sige, makamuka, honey. Naragsak ka di matlahing, honey? Unay-unay Makuna ka siya kung ti karagsakan alalaki di ti rabaw ti daga. Ngamin, nakatumpungak iti asawa na singpet ken man nakaawa. Bola? Saan man? Pudno ti bagbaga ka ni. Promise. Kastak matani. Ket sapay la kuma. Tagtalinait ka na pudno. Tano panggapam ti kuman nigid. Saan mon apat padasan, takas itinakunak.
sa anak abumdeng a pumatay. Clarice, Imulam di ta panunot mo tinaibagak, honey. Althea, apay dagiti kawas mo anak ko. Agim impaki ka matan. Wana nang. Ni papanam. Mapanak iti bagyo. Anya? Anyat aramidem ijay. Panawan na ko ngagmaymaysa. Nana. Anyat aramidem ijay kunak. Panawan na ngagmaymaysa. Mapanak agsapul iti trabaho, nanang. Kilahat man day taapangandang mo anak ko. Anya kumamata trabaho nga iti sirkam ijay. Tsaka mo. Makamo ditan. Agsapulak to niti pagtrabaho ak ijay. Anya, ay nanak ko, among ka diti sasawam. Awan kan samot iti bukot mo apanunutan. Oh. Saan ka pumanaw anak ko? Delikado ti kastapang panunutam ka naramidam. Nana. Awan ti madadaan asang putam iji bagyo. Kasano na makasalaw ka ijay iti... Basta mapanak ijay. Katladingitak no saan kayo adanggan iti dayto aguntaway, nanang. Amagan no maisag makalaan. Saan? Didak pa katanagan. Sige, mapanak mon. Anak, saan? Di ka pumanaw. Anya ka saan kadi? Ako maalapdan pa'y. Di kay danag. Tanawan ti masapula ka trabaho. Agawid ak matladagos. Sige, mapanak ko nanang ha. Ulitak. Awan ti rumbang pagdanagan nyo kanya. Nakabaulak asalak ni banti bagik. Dan agan-anat kayo kuma. Anak. Wan gayam. Imbatik ti di kipad a cellphone ko. Saan nyo aliwayan nga i-charge? Tada pangawaga kada kayo ha? Althea. Sige. Mapana ko nanang. Diyos ko. Tarabayam ko di anak ko. Ilisim ko ba iti pagkaan. Sandak ko man alapdan pa'y nanang. Di kay danag. Tanawan ti masapulak at trabaho. Agawid ak matladagos. Anak ko. Sige, mapana ko nanang ha. Ulitak. Awan ti rumbang pagdanagan nyo kanyak. Takabaulak asalak ni banti bagik. Kan agan-anat kayo kumaha. Anak. Kanuan gayam. Imbatik ti dikipad a cellphone ko. Saan nyo aliwain nga i-charge ha? Dada pangawaga kada kayo. Althea. Sige. Mapana ko nanang. Ay, Diyos ko. Tarabayam kumati anak ko. Ilisim ko ma iti pagkaan. Agan-anad ka kuma anak ko. Wan nanang. Tarabayam kumati anak ko. Diyos ko. Talaga nagasat ka unay, Pards. pare, Agasam? Si kapayan ti driver, kan tikot siya kamutain. kotse ni Clarice na ito eh. Balikot si Meten ah. Tanuan niya ti kukuha na. Kukuha Meten. Ta agasawa kayo lakit nga rutain. Wan mat niya. Iso ako nag-anagasat ka unay, Pards. Awalan sa pulag ti biyag ko ita, pare Elmer. Ayong gayam. At ipadamag ko kang ka. Anya reta? Nagrana kami kini Althea iti Ristobar nga ayaw yang tayo iti. Anya? Talaga na sakit unay tinakam na iti panangisinam kan kwa na. Pare, Daman gayam damagag. Pulos ka ding awanan panagayat mo kan kwa na? Oh, pare, apa yatin naksungbatan? Kaya't ka di asawan day ta. Ay ayatin pa'y laing na Althea? saan ta ko man napagsaritaan na ita? Masapo lang maikupinan tinapalabas kan libro ti biyag mi kan ni Althea. Diyos ko,
Kaano nga ta makalipat makamugunak. Apay aramid mo ti kastoy kanyak, Chopper. Inayat kahit gusto. Pinangnamnaman ang lakayam iti awan. Sa dinungatan di pa na kita. Magnaaklat ta. Makamuditan mo sa tino ti pakadandanunak. Ay, kumusta nga tadya anak ko? Sana ka makaid na. Nailakit ti ngaminan ay tigasgasat na. Isupay mo tinairanaan ang uko. Nasingpot mo dyan ako. Nga mapayalin ko dalaan. Pinangnamnama da iti awan. Adumat kayam ti wagwagan ti bagyo. Ay, tagal day ti wagwagan ha. Okay. Tapi takla kete papala ka. Takayo baka po titoy. Kaata papala ka. At soblea katakos. Sir. Bulsol. Chinese sa tayo lakay. Iso siguro takin ko iti day ta naglaw awagwagan. Ta sir ko na takan kwa na. Nalaing mat nga agilo ko. Di taman kiti ti pagdamagak. Barang agkasapulan da pa iti sales lady. Tay chayan tilakay. Tilakay, naglusduyan iti ayan tiri daw ti kutsena. Ala, awan sa tinakakita. Sir! Tanom. Mabit lang, sir. Iriwar ko ti balon ko at tanong. Daytoy, atoy. Kumusta tirik na yun, sir? Hospital. Hospital. Sir. Mabit lang. Mangaya pa kiti taksi. Okay. Ano pinapasapak yun, sir? Gupit sa tibarukong na manong. Taratak Hospital. Sir. Mabit lang. Tulungan ka. Girl, I need you. I need your love. Wanat, para-paray kamalatan paray. Ha? No kasta, talaga ngayon tuloy mo tinag-resign. Tapno saan ka maburyo ni Tabalayaw? Saan nakapalubusan ni Clarice? Diya kaya't asupringan ti pagayatan na. Tamang gumura kanya. Talaga adon kaitan paray. Nag-aasam na ita. Mapala ka talaga paray. Tanda ka man. Tila'y bagbagam mat. Ala, saan ka ngagdanag? Mapantan to ag 2 rounds, ijay resto bar. Hacar takal po? Altea, sir. Tapitas ka apalasa. Kalop-lopap chaloksit. Thank you, sir. Hakyabarak hetitalom nga impa edombok sak. Hateya. Hakyabarak tolok mo. Awan anyaman na, sir. Mabalilakol Palawan. Okay akalo kulatok to.
Nakataki balat ti sakit ko ete puso. Kab, okay ako. Habakado hatapay paparam. Awan di mo kapapanak dito bagyo, sir. Ha? Apay kalot at takat itoy. Umayak ag sapol iti pagtrabawak, sir. Hajat nalpas mo. 2 years computer, sir. Iso nga urian niya ditan. Basta ag sweldo ag. At dapag na itan, kan mga anak. Ha? Sekolato ka? One, sir. Sige. To kayat mo akyan kapailaag. Hichapalay. Kat no makitak nasengpat ka. Si kanto pagbalilag kaherak etiwagwakan. Kad tato mapay dekosok. Ha? Agpaiso, sir? Agyaman ako, nay. Makitak mat. Alasengpat ka. Tinolokatak oray sa anak nga am-amo. One, sir? Sa dino. Tinakapwam. Ijay lawag, sir. Hambok. Nakitinakandaking ka. Yaay mo dito pakyo. Pero, taklepas ka. Amo ni nanang ko, sir. Nagpakadakan ko na. Good. Yawag kunto adagos kan kwa na anakastrakak adagos iti trabaho. Tatoy palay ko. Sisak ag na atitoy ta nagbakasyon siyon katulong ko ta basakit amana. Huh? Agmay-may sa kayo dito eh. Nagdakal ti balayo, sir. Wawawawawat. Hala, sobra ka. Humay ka tiya. Di ka agbabayit. Nagdakal ti balay na. Pag nang dito alakay. Sir, ayan ti asawa yo? Ay, hawadat asawak. Napayak ka na tayo. Hada anak ko ija China, kan Manila. At dan buko ta pabila. Naimbag man, tanalaing kayo nga agilo ko, sir. Wawawan. Ta nagbayag, nagnaadak kaya bigan, kan dito bagyo. Kasta ka di? Sabi koan. Ay, tangasawak man ang taga Ilocos, na tayo marlaang. Kasta? Sige, hupay ka. Tulungan na kakloto, Altea. Wan, sir. Uray siyaklatan ti agluto. Tagin na kayo. Ito na ang araw natin. Itala ang makita sak. Naimbakla ka, Altea. Lapitas palasak, lupay madlaw probinsyana. Makitak nasengpat apalasang. Tanong saan nasengpat? Tinaklaki di tilolokan. Girl, I need you. I need your love. No si kalang ti umay pare. Kalwamot kayo ti asawang. Agpilit asamor pare. Sana may sinsina kanyak ti asawak. Sana may sina na mapanagtrabaho. Anya? Sus pare.
Silusan sabat ni Ma'am Clarice. Mga namaging naka. Honey? Oh, pakita. Ay, ayaban na ka man ng asawam. Ay, saan tamot lang makapaginili wa usto. Mala, papan ka ni Tiana. Siya akong sumarunong kanta. Ito na ang araw natin. Iprayak pa na kaita. Saan ko maalat iturog ko? Itay pa siguro nakaturog ni Sir Tony. Ay, agyaman nakasapula ka dagos iti pagtrabawak. San abale? Tagmay salang ni Sir apagserbiak. Sapay la kumatag na nayon ti kinasingpat na. Saan ko mamakapanunod iti dakas? Nang runa kat tutuwa kami. At adya kong taway sa bali ti umapay ti panunod ko. Aday umot siguro pagaramidan na kititakas. Nas kanyakan nataklaan. Narigat matnog talagak unay atagos kan kuana. At nangamin kong tawa ay masupyotak di pa ng palpaduloy-bilip na kanya. Diyos ko. Ilisin ako may titakas. Sikalaang ti amok akamangan iti daytoy akong taway, apo. Oh. Malagip ko tinagpanagan ti ayan-ayat mi kin ni chauffeur. Inaramit ko ti amin na kabaulak ti amok. Tapno maparagsak ko lang ni chauffeur. Naaramid na lata tinang lipot kanyak. Katamok. Aga po lang iti kwarta tinang isukatan na kanyak. Pak nang namintay siya papai. Idinto ta siya kat marikirigat aklaan. Agsuya abakmat, sana ka makairidam. Siguro, nubak nangat. Sana kain sukat ni Jover. Anyan di kastoy. Nilatan Jover tilinaon ti panunot ko. Kaano ak nga ta makalipat? Kaya manaka. Agsasaro naman lang ti suyaap ko. Makaturog ak samat laangan. Nakaluto ako ni Tipang Rabyan. Ibagam lang na mabisin kang tagao akon, okay? Okay, honey. Nga matamdaman ton. Pasensya ka na. Si kanti agtrab-trabaho dito'y balay. Tanagawid mo't kanti sigod a babaunin tayo. Wen, awan mo't aramidag dito pala eh. Iso nga uray saklap tanti makaamo ka na iti trabaho dito eh. Pasensya ka, honey. Amangan no. Mabayagan pa ni manang si Mang Jalugarda. Taagpaagas pa iti sakit na. Wala. Rumbang lang nga si kasunat ti salon at na. Sige, ag-shower akbit, honey. Okay, honey. Kalpasan na, bangan tanton. Adita, naisagana konti pamigatan ni Sir Tony. Isudaytan. Good morning, sir. Nakasaganan ti pamigatan kan itimplaan kayo ka din iti kapeyo? Seke patateya. Hayda. Naletap ka. Akasabeta.
Takasakaran papekatan. Kod. Amok ngamin amasapa kayo amapan kadagiti negosyo yan, sir. Saan la agsak lobwal? Tuwata lobwal. Kasta ka di, sir? Ipasyar ka kadagiti pastak te kosyok. Kadayam amu ka kadagiti taok. Nabayagan jak na usar dahil ti Dana cellphone ko Anda dito ti Dana SIM card. Sipod nagsina kami wano insinak ni Altea. Saan kon nga inusar da ito Iyon ko man. Kita agnod na message ko. Ado pa'y katngatan. Bata. Iyon ko. Oo. Kung naktupay kat, nagadon apex di agsangtot. Pasig apex ni Altera kita. Anya tinagbasulak, Juvel. Anya tinagkurangak, tapay anarabid mo ti kastoy kanyak. Ay ayaten ka unay. Tsak kabailan ti may sinaken ka. Ay, text na pala na gito, ini sakbay ti kasarami kan Clarice. Saan ko idin anabasa, tama nga makita ni Clarice. Yasawa ka. Ano dito, Bulsam, honey? Ha?